Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Mga higala, mga adlaw kanatong tanan, kini si Brother Josh Matthews Sacedon ug kini nausab ang the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church, Lapulapu City. Ug naa nasabta aron maghisgot mahitungod sa kaluwasan. So unsa man ang angay nakong buhaton para makuha na madawat nako ang kaluwasan? So mga higala, atong unang first of all we need to know unsa day ang status nato karon, unsa day naa nato, nganong dili nato makuha pinaagi sa atong kaugalingon ng atong ang kaluwasan nga giandam para nato, nganong dili man nato makuha. So atong ablihan atong Bibles. If you can open your Bibles with me, let us open it to Romans chapter 3 and verse number 23. Ingon siya diri sa Romans chapter 3 and verse number 23. For all have sinned and come short of the glory of God. So kita ding tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So mga higala, whether you like it or not, whether you chose it or not, kitang tanan makasasala dayta atubangan sa Dios. Ngano man kay tungod sa nahitabo sa una, tungod sa gibuhat ni Adam ug Eve, nga miskan pa og kita naapata sa naguangkan sa atong inahan na nakasala na ta, nanatay sala, nanatay dugo sa sala, kay ngano man kitang tanan makasasala. Ingon there Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. So kitang tanan nakabsan sa himaya sa Dios, nakasala ta, walay matarong, wala bisan usa. Ingon ang Romans chapter 3 and verse number 10. If you can balik ng tagamay, Romans chapter 3 and verse number 10, as it is written, there is none righteous, no, not one. And verse number 11, there is none that seeketh, there is none that understandeth, and there is none that seeketh after God. They are all gone out of the way, they are together become unprofitable. There is none that doeth good, no, not one. So wala di ay miskan usa nato mga higala, wala tay matarong nga gihimo atubangan sa Dios. Miskan siguro og ningon ta nga gikan pa sa una hangtod karon wa gid kay sala. Pero may higala, whether you like it or not, makasasala tang tanan. Kabantay ka nga sa una
wala gid ka tudloy sa imong ginikanan unsaon pagpamakak, pero nakapamakak ka ngano man. Kay nature na sa usa ka tawo ang makasala. Kabantay ka nga walay nagtudlo nimo unsaon nga na kay hugaw nga huna rebelde ka og huna-huna. Walay nagtudlo nimo ginana pero nganong nabuhat man na nimo? Kikitang tanan makasasala ta atubangan sa Dios. Ang nature sa usa ka tawo kay makasasala kay ingon ang Bible, walay matarong, wala bisan usa. Kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. And sin separated us and God. Kitang gibuwag ta gikan sa Dios. Atong ablihan tong Bibles. Open your Bibles with me in Isaiah chapter 59. Isaiah chapter 59 and verse number 2. But your iniquities have separated you between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. So ang sala di ay maoy makapabuwag nato gikan sa Ginoo. Ang sala maoy nibulag nato sa Ginoo. Ang sala ngano man kay ang sala ug ang Ginoo dili sila usa, wala sila nagkuyog. Ang Ginoo dili siya ganahag sala. Ngano man kay ang sala dili gikan sa Ginoo. God is a God of righteousness and sin is not righteousness. Muna mga higala, sin separated us away from God. Ingon diri, but your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. Muna mga higala nga unsaon nato og suway og sangpit sa Ginoo dili ta niya paminawon ngano man kay tungod sa atong sala. Tungod sa sala nato sa una pa hangtod karon kay makasasala ta atubangan sa Dios. Moingon ka nga, Brad, naman ko'y maayong buhat, Brad, ngano, naman ko'y maayong buhat, ngano nga, di gihapon ko madawat sa Ginoo. Well, ingon ang Bible sa Isaiah, nga kita, ang atong maayong buhat sama lamang sa hugaw nga tapo. Isaiah chapter 64 and verse number 6. Open your Bibles with me in Isaiah chapter 64 and verse number 6. Ingon diri, but we are all as an unclean thing, and all our righteousnesses are as filthy rags. So ningon diri, wala siya ningon nga righteousness, our righteousness, ang ato arang pagkamatarong, kundili ang tanan natong gisuway nga pagkamatarong. Wala are as filthy rags atubangan sa Ginoo. Ngano man kikitang tanan makasasala o nakabsan sa himaya sa Dios. And let us continue sa atong verse ganiya, Romans chapter 3 and verse number 23. For all have sinned and come short of the glory of God. Let us continue in verse number 24. Being justified freely by what? By His grace. So tungod diay sa grasya sa Ginoo, we can be justified freely. Kaya nga naman, let us open our Bible once again sa Isaiah chapter 1 and verse number 18. Isaiah chapter 1. Isaias kapitulo 1, versikulo 18. So Isaiah chapter 1 and verse number 18. Ingon siya diri, come now, and let us reason together, saith the Lord. Niingon ang Ginoo, ali kay ato ning husayon. Though your sins be as scarlet, they shall be white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. And atong basahon ang verse number 19. If ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land. Verse number 20. But if ye refuse and rebel, ye shall be devoured with the sword. And unsay continuation, ingon siya, for the mouth of the Lord hath spoken it. Kinsa ang ningon? Dili si Prophet Isaiah, dili si King Hezekiah, dili si King Ahaz, dili si King Uzziah, si King Jotham. No, dili sila. Kinsa ang ningon? Ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y niingon, come now and let us reason together. Ngano man ang Ginoo mo'y nangitag paagi nga makighusay kaniya. Kay ngano man kitang tanan wala joy miskan kinsa nato guro nga nangita tag Ginoo.
Wala sa una wala nangita na to Ginoo. Ako sa una wala ko nangita Ginoo. Ngano man kay para nako ang akong kaugalingon ra ang nagmatter, pero naadi gipada ang Ginoo para sa kabayaran sa akong sala. Kinsa man na si Jesus Christ muna ningon, and Jesus Christ was the sign nga God wanted us to be reconciled niya. Hindi pa niya yung buktong anak kabayaran sa atong mga sala, mga higala. And dili nato angay nga i-refuse ngano man it is a gift. And if a gift dili na nato angay trabahuan. Muna mga higala, unsa man ang atong buhaton para makuha nato ang kinabuhing dayon nga giandam sa Ginoo. What you need to do is believe. Kaingon ang Ephesians chapter 2 verse 8 and verse number 9. Open your Bibles with me in Ephesians chapter 2 verse 8 and verse number 9. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. So dili day ato ang buhat. Dili day atong buhat. Wala tay angay buhaton ani nga kaluwasan, mga higala. Ngano man kay ingon man diri, it is the gift of God. You don't do something, wala kay angay buhaton to attain a gift, because gift is free. Libre man na ang gasa, dili man na nimo angay trabahuan para makuha. So nganong imo man ang angay naman kay angay buhaton, naaman kay maayong buhat nga buhaton para makuha ang kaluwasan. So it is wrong. If you have that kind of faith right now, mga higala, I tell you, you need to change that kind of faith. Kaya ang Ginoo gihatag niya ang kaluwasan nga libre para nato. Libre, walay bayad. And if we think na we can pay God through our good works, then I will remind you of the verse that I read ganiha, Isaiah chapter 64, verse number 6, ang atong maayong buhat sama lamang sa hugaw nga trapo. Sama lamang sa hugaw nga trapo. So, if you're trying to attain your salvation, if you're still trying to maintain your salvation, then mga higala, you are on the wrong kind of salvation, because the salvation that God prepared is not to be paid, because He paid it on the cross of Calvary. So, unsa may angay natong buhaton? Acts chapter 16 and verse number 31, and they said, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved in thine house. Another verse, John chapter 3 and verse number 16. Some people, or most people, call this the heart of the Bible. And it says, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. And if your Bible is a red letter Bible, it comes from the mouth of God. So, kung si bisan kinsa nga mutuo kaniya, dili na gayud malaglag apan may kinabuhing dayon. He did not say nga kung si bisan kinsa nga mubayad kaniya sa anak nga iyang gipada, hatagan niya kinabuhing dayon ug dili na malaglag. No, he did not say that. Wala siya niingon nga kung si bisan kinsa man nga magpabautismo, dili na malaglag. No, he did not say that. He did not say kung kinsa man ang kaayo aning kalibutana, kinsa man ang pinakadato aning kalibutana, kinsay pinakadaghag relihiyon aning kalibutana, mo'y hatagan nako sa kinabuhing dayon. He did not say that. He said, whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. So may higala atong buhaton na di ay mutuo lang taniya. Another verse, John chapter 1 and verse number 12. But as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that what? Believe on His name. So mutuo lang di taniya. Believe on His name. Wala na tay angay buhaton pa. Wala na. Kay ang bayad sa sala, buhat na ni Jesus Christ dito sa krus. And if nangita kag laing kabayaran sa sala, hatagan ti kag laing kabayaran sa sala. Atong ablan itong Bible sa Romans chapter 6 and verse number 23. Romans chapter 6 and verse number 23. Kay
ang bayad sa sala kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. So unsay bayad sa sala? Ang kamatayon. Pero gibayran niya ni Jesus Christ. So either you take it or either you receive it or dili nimo dawaton and you have to pay it yourself in hell. Kaya naman, nganong hell man, nga for the wages of sin is death, we can die physically, pwede man ta mamatay sa atong lawas lang, but yes, tinuod na nga mamatay ta sa atong lawas. But the Bible meant another kind of death. Revelations chapter 21 and verse number 8. Revelations 21 and verse number 8 says here, but the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is what? The second death. So unsa man ang atong buhaton? Unsa man ang atong buhaton para makalikay ta sa kamatayon, which is the second death, para makuha na, ma-receive nato ang salvation? What we need to do is believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and thine house. So mga higala, wala na kay laing buhaton. You will be saved not because of your works, but you will be saved by faith, through faith by grace. Because I am just a sinner saved by grace, and you can also be a sinner saved by grace if you believe on Jesus Christ as your Lord and personal Savior. And I hope natay nakuha karon. I hope nga imong dawaton si Jesus Christ as your personal Savior. Kaya wala nailain nga makadala nato sa langit si Jesus Christ ra. I hope you have a good day. I hope na kay prosperity sa imong mga buhaton karon. Daghang salamat. God bless. Maayong adlaw kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page o kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark Sacedon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.